Goy, yan Mike. Sumpay nito na alad no. Man. Ba't ay ba? Ang dami ng klase yan, hindi yan suka. Akit kayo. Ayaw, Col. Ayun na, Col. Suyop yun. Apel naman na sa akin. Upload o. Bye. Nomor kluyo. No. Ya, tatsuya. Gini o. Okay kayo. Baka bawal lang. Ayun. Nabawa na. Ito labay. Ako ari mo tas ara ba? Asa ko ra, ari na dire. Sa. Ari mo tas ko ra. Ito ta dito na.